Gipadayag sa TESDA ug sa Negros Oriental Association of TVET Institutions ang mga kaayuhan sa pag-apil sa TESDA Skills Competition alang sa mga tinun-an ug sa mga tunghaan. Gibutyag nila TESDA Provincial Director Joel Villagracia ug NOWATI President Dr. Delma Manila na pipila lamang katunghaan ang mga pil sa Provincial Skills Competition sa mga niaging tuig. Subay sa RA 7796 mopahigayon ang TESDA og skills competition sa provincial, regional ug national level aron maila ang kahanas sa mga Pinoy sa skills development ug ang mga TVI. Gawa sa garbo aduna pay laing benepisyo na makuha sa pag-apil niini. Joining the skills competition is not only winning but of course to use standard to upgrade the curriculum, to upgrade how we implement the training program. Say for example sa BWS ang gigamit nimo standard iya sa Switzerland, may standard ka na nga pwede mo magamit nga ma-align to your existing program. Because of this skills competition, many international like China, Japan, etc., they will call the school. They are very interested to partner with the TVIs. In fact, we have one partnership already ongoing sa China. Madugangan sab ang kaalam sa publiko labot sa mga programa sa TESDA ug makatabang pud nina makasiguro na adunay trabaho ang mga tinun-an huban sila makaeskwela. Gikan sa PIA Negor kini si Roy Lomotan alang sa MBCV.